Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Tatim sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss kanagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigalaan nga Martes og pitsa 20 na buwan mahigala sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na tagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbaga mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas sa may iskutanan karon butaga mga kaigsunan, usa ka 50 anyos nga rescue volunteer sa Binaliw landfill incident nakabsan gyud sa iyang kinabuhi tungod sa septic shock kay na impeksyon ang iyang samad sa tiil. Straight to the point. Mo na problema mahigala kananay mga samad. Kinahanglan gyud nga maglikay, no? Kay doon na kay opening sa imong lawas, maglikay sa infeksyon. Kay dili na lalim mga sukit di paminaw, no? Giingong nga luthan kini sa kanunay nga pagsulob sa boots. Mao ni problema nako mga higala. Katapitang pagbagyong Tino day kana magsulob tag boots, lisod sa kayo makaluto sad mga kaigalaan. Aton tagad pagtagad karon, no? Naluthan sa sigig sulot og boots samtang tuwa sa ground zero ug ang samad na impeksyon hinungdan nga nakasinati kini og septic shock. Straight to the point. Kataring pagtagad ng buntagas sa paduman mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kung point. gahi gyud ang boots, no? Maluthan gyud ka ana, ha? Kay labi na pila ka adlaw. Ako gani nagsulot kog boots sa mahigala tong human sa bagyong Tino inday kin bida. Taak-taak mi dito sa kanana ang kuan, Villa del Rio, Purbida. Kuan gyud luthan gani ko to. Nga tunga sa adlaw lang to. Nga pag taak-taak, how much more kung magtaak-taak ka may gala pila ka adlaw na. Dili malalim. O taganda ning pagtagad. Labi na kung imong boots pod medyo hugot-hugot damay. O. Imo masagon ng sapatos may gala kanimong boots kanang igo-igo lang gyud nimo kay kung luag na sa kayo isod man sa kayo mahigala mo lakaw nga luag gyud. Nya kung hugot ta sa kayo delikado maluthan ka. Labi na og kanang mga boots nato mahigala gipalit. Kato kung boots mahigala pinalit itong gipalit ni Louis tag 100. Medyo baratuhon na tong butas, ha? Para taak-taak sa lapok ba, ha? Nga pagbagyong Tino, moto nga kwan, naay baratong boots sa turning tag 100. So magipalit na ng boots pobida. Dito baw STL, murag grabe kay makaluto. Pero depende siguro sa kwan, kana na ang imong kwan sa Montiel, no? Tagantang ni pagtagad mahigala kini nahitabo ang volunteer mahigala na luoy tagdako kay di man ni siya empleyado, man siya apil. So ditabang lang siya dito rescue. Ang problema ron, kanyasing-kasing pagtabang dito. Ang problema sa pa'y na-discuss siya sa noon. Ang talig pagtagad robotaga sa atong panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang human nakit-an ang tanang mga namising sa pagdahili sa Binaliw landfill, si Cebu City Councilor Joel Garganira nagtuo nga kinahanglan mohimo og kaugalingong investigasyon ang Cebu City Hall bahin sa insidente og dili lang magsalig sa paggesusi sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR. Straight to the point. Tinuod sad na, pwede sad nang himuon ni Joel Garganira kay magsalig kas DENR unsa may imong mapaabot ug ang DENR kunuhay mo imong imbestigar. Sila may naghatag ang nagpermit. Ikaduha gisumbong naman na nga dunay problema, wa man mo aksyon ang DENR. Di man gani sila ka regular monitoring, kahimog regular monitoring. So may po na, no? Nga doon ay lain pa nga ahinsya nga mo imbestigar. Straight to the point. Katanig pagtagad na butaga sa atong uban usab nining atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the Sa point. Pikas Bahin, Cebu City Mayor Nestor Archibal, nihulagway nga very successful ang Sinulog festivities. Dinhi sa Dakbayan sa Subo, ilabi na ang Sinulog Grand Parade. Nga nahuman sa gitarget mahigala nga oras og malinawon usab ang kinitibuk ang selebrasyon sa Fiesta Senior.
Straight to the point. Unang higayon dito nga paspas mahigala, no? Ang kahuman unya hapsay, no? Ang atong mga kalasada paspas kayo mga higala ang movement, no? Atol sa Sinulog Grand Parade. Straight to the point. Mga basura nga nahipo sa ruta sa Sinulog Grand Parade sa siyudad sa Subo ni ining tuiga mukapin sa 300 ka tonelada. Straight to O the point. tinaganas ang basura pero paspas gihapon. Ang pagkuha sa basura pagkabuntag, igo-igo may gala nga negative ang adlaw, nalimpyo ang siyudad Subo Indekin. Straight to the point. Paspas kayo ang pagpanghinlo sad. At tanig pagtagad do butaga sa atong pamanuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan kanhi Senador Bong Revilla Jr. ni surrender ngadto sa mga otoridad pagkahibaw niya nga nalutsa na siya og warrant of arrest gikan sa Sandigang Bayan. Straight to the point. Ngadto sa ning pagtagad do butaga sa pamanuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Presidente Bongbong Marcos Jr. gipasakaan og impeachment din lakip sa grounds maong betrayal of public trust tungod sa surrender ni kani Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ikaduha kapakya sa pagveto sa unprogrammed appropriation sa national budget o gingaman ang aligasyon sa graft and corruption, kickback sa ghost projects o unfit nga mahimong leader tungod sa giingong drug addiction ini. Straight to the point. Lain pa may galang isgutanan ang pag-atubang na ni kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan o gingaman ni Congressman Leandro Leveste dito sa Senate Blue Ribbon Committee kagahapon. Straight to the point. Kiniguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa